Nga nag-live-in partner nga gilambigit sa giingong online sexual abuse ug exploitation sa mga bata nakatilaw sa mga kamot sa mayor sa lungsod sa Dumanhog. Ang insidente nakuhaan og video. Si Alan Domingo sa report. Sa social media post ni Dumanhog Mayor Gongon Hika udto niadtong Agosto 19 mibisita sa panimay niini kining managpartner nga naa sa video. Nagpatabang unta sila nga limpyohan ang ilang pangan. Giangkon sa mayor nga kadugo niya ang lalaki apan sa wa pa kini mahitabo sa miaging Lunes, Agosto 18, mimando si Mayor Hika nga si kupon ang duha. Subay kini sa pasangil nga dunay 12 anyos nga batang babae nga binangop sa municipal social worker nga gigamit kuno siya sa live-in partner sa online pornography sulod sa usa na katuig. Giangkon sa babae ang ilang gihimo sa bata tungod niini wa nakapugni sa mayor ang iyang kaugalingon. Gawa sa bata maghubo sab siya tubangan sa kamera bugti sa 5 ngadto sa 20,000 pesos matag sesyon gikan sa langyaw nga kliyente. Taliwa siyang pagsukit-sukit giangkon sa lalaki sa mayor nga may gihimo siyang malaw-ay sa bata. Wa matubag og sakto sa lalaki ang pangutana sa mayor kung pipila na ka higayon nga nahikap og nahilabtan ang bata. Tungod nini naglagot ang mayor. Ang kadua din. Kadua. Pagod din kadua din. Pagod din. Kadua din niya. Parang yun din po ang kadua din. Singko sa pusa ba? Tarong ba? Human masikop og matanggong ang duha. Adunay duha pa ka mga batang biktima nga milangop sa Municipal Social Welfare and Development Office. Gipasusi na ang giingong insidente. Sa laing social media post, gipahibaw ni Mayor Hika nga wa siya mahadlok nga maduhigan og dugo ang iyang mga kamot. Pagsiguro nga mahunong ang krimen, ilabi na sa mga bata. Nakaabot na sa Commission on Human Rights ang video sa mayor o gikidaklat silang mapahigayon og investigasyon. We look into it and should there be proof nga na ay violation on the part of the mayor as a state actor, we look into this na magpadala tag team of investigators to verify. Samtang gihangop ni Mayor Hika ang investigasyon sa Commission on Human Rights ug andam siyang manubag nini apan giklaro niya nga wa siya magmahay sa iyang gihimo. I welcome them. No, it's their responsibility. Unya ilahas silang obligasyon sa ilahang matawag na to ilahang office. No, I believe na ako'y nabuhat tingali nga adili tingali na ako'y nabuhat nga lapas sa ilang pananaw. I welcome the CHR. I welcome the investigation. No, wala gi problema. Kauban si Godfrey Rillan og Clans Gabutin. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.